Sir, amping sa imong biyahe, sir, ha? Sige ma'am, salamat po. Lah. Okay ra, gaan raman ni. Sige. Salamat. Okay. So, excited na si Cristilda ni magkuhan, guys. Mag-unboxing. Surprise! Bag! Hala, naibag. Huwag mo lang ganun, guys. Hindi po yun ako. Hala, nanay na pat... Hi guys, madong adlaw na tong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana anja. Nande si Papa Idi. Papa Idi. Majong adlaw. Diyan sa nimong gihimo pa. Ako ning itambal nimo sa imong tiyan. Sakit lagi ang tiyan guys. Ako lang nipson siya pag jiwa. Unsa man kuno ibinipits na? Daghan. Daghan siyang sakit na pwedeng tambalan ani. Unsa man kuno be? Ng mga panuhot, mga o sa may mga something sa imong tiyan. Ano katawala ni. Kaysa po na mauhuan nimo dana. Ay aha din ang i-search sa Google ug unsay kuan na loy ang dulaw. Ang katulog po na ko ani, ako apong kaubas trabaho kay hilig po to siya mag-herbal ba. Kinaraan nga mga kuan ba mga tigulang. Mo ni mga gamit gud sa una katong dili pa uso ng mga tambal nga kuan. Nagkuhan lagi guys kanang naggut nga lagi ko kay makita man din haba nagunsay ang kahimtang sa magut nga ko pero di man hay katingala hinuuni kay murag dugay ra man jud noon ang sakit sang kuto-kuto sa Manila pa ni pila ka years na ni nga sakit pero karon kaning ahang lip side sa hong kilid kay sa una kay right side man to ang sakit karon na sa ang lip side kanang murag dapit sa ang puson may ni sakit nga murag sige kog utot pero naanad naman yung kuno ginantos gani ang sakit malagi man luoy sigang bana kay kuan Sa Tagalog kani ani? turmeric ay sa English murag turmeric Loyang dilaw kay unsa kunoy nganong gitudlo man ay nimo nganong nakaibaw man siya nga nangutana ka kay nganong nakaibaw man siya nga nakoy sakit All serious sa. di ba giupin din nimo nga nakoy sakit minsa man ka Dili sa una mo gud na nakwento na niya ni ba. Kuan murag gibaliwala na ako ba nga may gitambal katong na all serious siya nya daga ay mga pateng dugo siyang sulod sa tiyan ba nahawas ba. Mutong nakutana ko nya kusob. Kay basig imuha basig na ana ba kay dugay na ko ladug nya sahay dugon ka kanang gamay ra kayo dili murag na wala mahawas tanan sa tiyan ba. unsa kay lasa dana mura magkanang laig baho Ito, dagan kayo. Sa ganyang kamot na ako, nahilo. Dili mo siya pwede mo na kanon sa kulsod ano? pwede uy Pwede man. pwede mo tanaw ko sa Pero Google sa mga Indian foods, turmeric, gumag, sana. Pwede kung- Pwede man na siya makukulor sa pagkaon. Mga curry. Mura siya chicken katong curry kuan. ana Chicken curry. Oo, di ba na mga pagkaon sa Indian, di ba na may nga ng color? Mo man yung sagol nila, mga spices ba? Kuan mo gutulain mo guto tong sweetie mo guto. Na ito, pwede lagi na siya pang color sa pagkaon. magkuan ra ko mag-search ra ko sa Google kay may bawan ra na karon guys mag-search ra ko sa Google nja ilaga na ni Papa Eddie ron Bahong ano? Paklas. aw na di pinga ng haplas no Uy, isa ko muna sa mga iban nga ano. So, ngayon guys, ato ni siyang ihulog dili. Pura po kag vlogger. Katawas. Sana si tubig kay sana na si tubig niya. Pero siyang pabukalan. Aron malata siya. Pabukalan og mga 10 minutes. Pwede na. Salamat din yung duha. Salamat din ko ni Papa Eddie kay wa sa trabaho ron dya. Nangita lagi sa pamaagi nga mahimuan ko ni janing duwaw. So duwaw ni siya sa buhol dya. Loy ang dilaw po di sa Tagalog. So sa English po ni guys turmeric. So na po ni siya mapalit dani sa kuan kanang merkado kanang gihimo na. Mura na siya kanang salabat.
Pero mas ganahan man si Papa Edi nga himuon na laman maso nang himo siya. Salamat ko ni Papa Edi niya. Kanang subok na ni siya guys, tambaw ni sakit sa tiyan. Guys, nako dari galingkod kanang gawat lagi ko ni Papa Edi nga mahuman tong ijahang giluto nga turmeric. Okay. Gahapon, grabe labarang ang umo nang wa ko naka vlog kay kita mo na nas init guys. Sus. Ga kuan ka jud init. Labi na tus bye-bye sus grabe. Diyan ang laba dai si Nicole guys na. Si Nicole may nang laba. Kay des niya ging adlaw pa ni nagsuka ko. Kay sakit lay kadto ang kuto-kuto. Pero di naman ko makuan guys kay mo naman din ang sakit, di na ko mataranta. Kay mo na din ang sakit pero naka-discover man si Papa Edi sa kuan. Mapat dyan na. Naka-discover si Papa Edi sa diyang kauban li kuno trabaho nga turmeric. So hapon na silang gi-google karon, tinuod din siya guys sa mga liver, mga ingana, daghan din siyang tambal. So hapon na silang suwayan guys kay mawara ni pinagi sa turmeric ni Papa Edi. Salamat Papa Edi. Uy sir kanang pugda lagi mong tubig. Okay lagi na. So di man ko pwedeng mulakaw dai guys kay na di ko gipaabot nga salamat kay kadyo sa wala ako ipaabot lagi nga LBC. Salamat kay kadyo ni Ate Gingging. Kanang tangilan po ninyo unsa guys ug moabot kay unboxing ni Crystal. Unsa salamat kay kadyo. Ninyong kamaadyo namo sa inyong pagtabang ni Crystal kay malagi na nakita ni po ninyo nga si Crystal lagi kanang mugutan pagkabata ako man di inahan makakita man jud ko niya mugutan kadto sa pagkabata anja kanang posigido na jud siya nga makahuman og eskwela wala ginang salamat kadto sa mga ning sponsor. A few moments later. Hi guys, kanang nag-lipstick ko kay maghigdahigda man ta ko kay arong mao pay paghinom humanag inom bitaw dato sa gihimon ni Papa Edi nga turmeric kay malagi na ni sakit lagi ni hang dahil po sa hang lip side na po ang sakit nga murag na dari dapit sa kanang tawag dito sa kanang dari sa tong bugan ba kung bugan nga mao na usa nga sakit naman siguro pag arsa-arsa ni sa mga bugat guys kay nag-arsa lagi pug mga juta na siguro sa pag-arsa-arsa niya mo to lang gihimuan lagi ko ni Papa Edi ug kanang turmeric. Ja nag-lipstick po ko karon di po ko murag naog sigbin ba kay basig makitaan po ko datos kay LBC nga hala mao ni say vlogger nga murag magnaong ni siya kanang nga bitaw murag lipstick lang po ko guys. So lingaw-lingaw ra man ta guys wala mata halata naman siya nga nahoy gipamati lagi kay des ni agi adlaw pa ni. Ja padung day kuron sa kasada kay naa lagi ning abot na aga tong LBC ni Crystal nga gihatag ni ay gi-sponsor ni Ate Ging. Ja tara guys ngadto na tas kasada. Ja guys, nanadari ang LBC di ay na. Ja, salamat kay kadyo ko sa LBC branch Dalagit. Ja, pasalamat po ko sa nag-assist ni Ma'am Ging dito sa SM City, si Jovilito Olmilia, nga bana ni Ma'am Chi. Kani oh? Kasi nga ni mo share. Angelo. Angelo. Alo. Salamat kay kadyo sa LBC SM Cebu. National. Wala naman to siya. Di, may nag-repack ana dito. Dani? Ay, Kung taga-saging. Diri? wala ko kakuha na nakinsa nga nga. Kay taga-dalagit ra kanu. Buloon mo ka wala. Abuloon. Swerte ginta ah. Kaya nga naman. Inita oy. Sawan? Iti sa langgam. Saman? Naadri sa kumpa. Hala. 248 kuno ingon si Inday Babina. 248. Oh, Rambol. 3D. Kisa na si? Inday Babina baka nasa DHB. Amo man ang konsehal diri. Na, mo na yun nagkuha na. Shout out ko dani singali mo sir. Salamat kay kadyo. Angelo Alo. Oh, salamat din ni Sir Angelo Alo. Kuan isa sa Dalagit LBC. Tim. Ay Dalagit team. Kadyo dagi paabot ni Crystal guys. Salamat din ni Sir Angelo. Angelo Alo. Angelo Alo from Bulhoon. So shout out ko diha sa mga taga Bulhoon. Nadi ko viewers diha sa Bulhoon. Salamat kayo. Kasi kailan mo dani ni Angelo. Salamat Sir Angelo. Salamat po. Sir, amping sa imong biyahe sir ha. Sige ma'am, salamat po. Okay ra, gaan raman ni. Sige. Salamat. So excited na si Crystal Dani magkuan guys. Mag-unboxing.
Diya guys, diyan na. Wato na naman natos Crystal nga mabot kay alas 4 media pamantos jam uli. Diya. Salamat kay Kadyo sa nag-sponsor dani. Si Ate Ging o sa iyang husband. Salamat Kadyo. Kaya daan na abot imong kuan. La. Excited na ka? Ha? Igawas call. Bitaw man ni abot nok. La. Tana na. Sanak. Excited na ni Crystal oh. La. Tabangi na, tabangi kol. Pagdali kay narabay tugtog naglisod ta video kay na itugtog lagi guys. Wala excited na si Kadyo na ah. Gunting na. Kato di cutter day. Kay sa jangguan, la. Guntingon sa Dito ka na kay magitan ba ka na kay tabangis Crystal li kay Kadyo. guys na nag-sponsor ani si Ma'am Ging. Siya. Excited po ko no siya nga kadawat na ko. Thank you so much. Siya may magambak siya na. Kamong duha tabangin ang food. Excited po siya. Balunan. Hello. Unsa ka na siya na kala salamat Kadyo sa Okay, na po di kuan. katong sa asawa day sa ijahang ma'am. Salamat sa nagbox dana si nga ni Janak. So grabe lisura Kadyo rari magpaklit-kalit tag video kanang di ta Kadyo makakuan ka na lagi nagpatugtog arang kasuga. Hello, wow, thank you so much. Pakapilura box. Hala, Ana kon dito dai para dili mabunog ang ano. Ay sa ko na sa Sige, palit lang niya. Dito yung palit di ba? Moment of truth. ba kuan ako nuri hajang look nice. Diana ay Hala nak naala kay sidlanan uga ng mga burluloy. Katong mga gihatag. butang sige na. Diya dagang salamat day Kadyo sa ni sponsor dani kanang digit kabutangan nagkalipay ni Diya kay Inusa. Ding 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 ding. Bago pa yung humot pa yung mall. simut pa jud. Dali-dali kay agateng tugtugron kay naa na pud patugtog usog. Humot jud sa katong kuano, katong aircon gali sa mall. Gire. Salamat Kadyo unja na day pining sponsor ni Diya guys ug kuan kanang Silicon Valley, it's a digital life. ikaw na. Na day salamat kay Kadyo. Silicon Valley, oh. Ano? Surprise! Bag! Hala nay bag. Parang ganun, guys. Kalipay na ko. Hala. Ano? Mouse. Mouse na, hindi na ako nakabihan. Isa ni siya. Ay, na-day siya clue, guys, oh. HP. Wow. Thank you so much. Nihilak na raba ko. Tuon naghang luha. Di lang ko makita kay. Hello, wow. Hala dako lagi. HP nga, laptop. Laptop. Asa ito muna ko dito eh. Yeah. What? Wow. Ano po? Uy, mahug ha? Nay lang. Uy, ang pingi, taon. Naog sa kaya, naog. Ngunit ba itong baksa? Uy, ang mga iro. HP. Wow. Yeah. Wow. Diyan salamat tayo Kadyo ni. Maraguan man, Tinuod na eh. Tinuod pa na eh. Sandara sa tubangan na gani. Murag gani, Andrian gani ba? So- Wala dyan na ko, ikuan. Hindi ko talaga akalain ba? First time mong gud na niya na yung laptop, brand new. Sa una, Sana naman to. Di ana, di ay 29,000 man di ay na. Hala. Wala di ay. Hapit 30,000 kapit na. mo abot 30,000. Kulang na lang og. Hala, Diyos ko. Oh my God. Alam di ana. Sana. open na lang. Hindi na ikaw mag-open na ito. Madamlog na yung open mo. Hala, nice. Kaya ka tinuod ba na yun? Charger. Salamat ni sa ijahang bana. Sa iyang husband ko, di Ma'am Ging. Thank you so much. Charger.
Ya. Wow. Hala, murag lami lagi kay ambak. Hala, first time din ako may. Uy, pagambak-ambak na diha lang ni ambak. Ay, no. Siya pinasili. Asa ko kakaambak mo. Salamat Atiging sa imong bana, salamat. Ja. Salamat sa laptop. So di pa na siya guys, kay nai ning sponsor nimo na atong pasalamatan. Kay nai ni sponsor nimo nga 1 year ka mo bayad sa imong boarding house. Yeah. Salamat kadto sa ning sponsor sa 1 year nga bayad sa boarding house. Salamat kadto nimo kanang kay kuan lagi kuno ka kanang dapat kuno kang tabangan. So daghang kayong salamat sa ning kuan ning sponsor sa ijang 1 year. Jud ko ni Ma'am Ging yun. Ay, hilak-hilak naman ta ko na to nga wala jud ko nag-expect yun nga naaday na ni Madaw. Ya una, Pagka-business na to na ito. salamat sa Ginoo. Wala, salamat sa Ginoo kay. Naitaw nga Ayan na jud ko sa Ginoo ato nga naaday kapalit ani. Nya, salamat po ni Ma'am Ging. sa iyang bana. Sa iyang husband, share sa ilang blessing. Dako na jud nigtabang for the lifetime na jud ni. Hangtod sa pag-graduate, hangtod sa pag-trabaho. Dako mo lang na out. jud ni. Di na dyan ka muhilak. Na jud. Tanawa lang ng price ana, pila na 30 mil na. Ha? Lifetime na jud ni nga tabang. Sa puto mo na siya. Sa college na ako, makaskula ko, hangtod sa trabaho ko. Mahimo kong maestra kong puhunan na. Kaluyan tas Ginoo, magamit jud din ako mo. Mutatak jud ni si Ma'am Ging sa akong kasing-kasing. Tungod niya na ako na niya. So, salamat. Ma'am Cheryl nga naiingon ni mama nga ni sponsored pud na ako nga unta nga kuan po ko sa Ginoo ampo pud sa Ginoo nga unta makapasar ko ana kay daghan naman dayong gahulap nga blessings na ako diri dayon gihatag sa Ginoo. So, Makapasar sa interview. wala kanang kuan ta niya, kuyugan ta niya sa atong interview nga makapasar. Then, So yan po gihapon na to. journey na pod. Gabayan ko niya. Yeah. Kay daghan pa ba akong balusan po nga mga maayong tao nga nitabang sa ako ug sa akong pamilya. Then, moro to. Salamat kaayo niya. More blessings to come po ninyo guys. Ay guys, ang mga ni-sponsored po na ako nga tatagaan pa mo maayong panglawas. O nga, bubalik na po ninyo ning mga blessings nga inyong i-share na mga nagbilahanglan. So, dako na po din tabang na mga bata nga na ay di man na-joy kuan na dream sa kinabuhi. So, taas juga kag dream nga kanang maabot jud nimo imuhang. So daghan salamat Atiging. Guys, matug i-unbox na ni Dia. Daghan kadtong salamat una sa tanan sa Ginoo mi nagpasalamat kay naadji mga tawo nga malulumong kasing-kasing usa na si Atiging ug sa iyang bana ug sa tanan nga iyang gi-share niya karon nga dako kadtong blessing. So dako kadto ni sa guys para namo kay makakita mo sa presyo nga perting mahalan. Salamat kadto ni Ma'am Atiging og sa iyang bana. So happy kadto si Crystal guys on ja. Pasalamat tay pug ko sa ni sponsor pud di nga mobayad og 1 year nga dorm ni Crystal og puhon maluyang Ginoo kanang makapasar sa interview karong 31. So Secured na iyang pang boarding house 1 year. salamat kadto sa mga ning tabang namo sa pamilya ug di tungod sa akong pag YouTube guys. Di ko ninyo mailhan so nagpasalamat po ko sa YouTube ug pasalamat po ko sa Ginoo nga isa pong himo kong vlogger. Sa pasalamat ko ni Florami ug ni Tatay Ariston nga nagpursige nga mag-vlog ko. So mao ni mga grasya nga gikan sa Ginoo nato guys kay ang Ginoo ra man sila kay bawas tanan. So sila ra po'y gisugo sa Ginoo nga matabangan si Crystal kay aso jud kadto sa pangarap para sa siyang pag-eskwela. So dako kadto kog pasalamat sus maghilak ko sa kalipay. So pag nakahibaw ko guys nga naghilak na ko kaybaw na jud si Ma'am Atiging nga naghilak jud ko nga kanang niabot ni siyang kanang pag-eskwela niya nga maka hawid sa tawag brand new. Salamat kadto. Thank you, ma'am. Thank you so Salamat, much. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Salamat sa inyong mga pamilya. Salamat. Salamat. I love you all. Salamat ninyong tanan. Ala na pa di ay man sino na ko si Ma'am Cheryl. Salamat kay kadto ni Ma'am Cheryl sa iyang suporta nga dorm for 1 year ni Crystal. Salamat sa amping mong tanan. Love you all. Thank you again. Thank you. Guys, hapon na guys, ja kay istorya dahil ni Crystal ro sponsor ni ja. Salamat kadto nimo Atiging na kamo. Magkita lagi ta inig kami puhon ha.
Oh, puhon, puhon. Anak ko kaon. Oh, puhon. Puhon, puhon. Hapit naman April, May. May 25 man mo abot akong sister-in-law. Oh, puhon. Hapit na, Mga next Friday month. Siguro 20 unsa man lang basta murag Friday siguro mi mo ana sa Oslo. Kuan ra ko mo chat ra ko. Oh, magandam na lamang ko. Kay inyong balay no kay duol sa dagat no. Oh, pero among balay, kuha Payag-payag ni ra ka niya. lang tabil-tabil ra. Ay da, why problema na oy. Tabil-tabil ra basta open ra mo ngari dire. Sana ko matawag sa inyo. Hala, wala aircon mi. Wala na ba may aircon, electric fan ra, ceiling fan. Wala mi aircon. Inyo. Ara, guys, ara ni dyan kabuutan pag human ni dyan og nag-unbox dahil may ganihan dyan, nanawag po siya na magkaroon ara dyan kabuutan kay wala gyud si dyan ni-sponsor sa wani Cristel ka na. Kalipay man pod kuno nila nga kuan makatabang. Wala. Dya, basta, salamat ka adyo ha, kanang, ang Ginoo ra dyan mo bawas sa inyong kamadyo na mo. Basta i-secret ra og ampo ay daghay mo kuha na na oy. Dili kay wala giingon nila nga ug unsay gibuhat nimo sa right dili nimo ipahibaw sa left nimo nga kamot. Salamat si Kadyo. Ano? Salamat si Kadyo kay Nay. Pasundayan. Salamat. I love you. Salamat. Ambot na din ha inyong kuan. Oh, kanang Na maka-vlog na ka, maka-edit na ka din ha, mama kuan. oh, karon lagi. Mag-edit ko karon dia ga video ko. Na din na inig-edit nimo. La. Mag-excited na ka. Kay aron mag-video-video pa mo diya kay magluto pa sad ko. Oh, na namin na video dito Miss Gawas. Napugoy assignment nga magamit pod og laptop, magamit na jud ni. Sure, yun. Oh, sure na gyud. Salamat si Kadyo. Okay ra ka? Okay ra ka? Okay ra, oy. Amping, amping. Oh, amping. Sige, Amping. bye-bye. Bye-bye. God bless you, ma'am. God bless you, God bless you, ma'am. ma'am. Salamat. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Regards ko nila tanan. Sige, Sige, bye-bye. bye. Regards pod mi sa imong kuan, ma'am, husband. Salamat kaayo. Akong pakipon karon. Salamat. Bye-bye ha. Okay, bye-bye.